SRP Bilangkob nga hisgotanan magsinati, magpahimulos o magpadayag ni Kristo. Simana 13. Uluhan ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Kini ang unang simana sa atong morning revival. Unya ang nilangkob nga hisgotanan niini maong magsinati, magpahimulos o magpadayag ni Kristo. Kaduha nga bahin. Mana ang unang bahin ay 12 ka mensahe nya gisgutan nato ang ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan ug ang buhat. Karon duna tay 12 ka mga mensahe nga maghisgot sa basahon sa Roma ngadto sa Episo. Duna tay 2 ka mensahe sa Roma, dunay mensahe sa 1 Korinto, dunay 2 ka mensahe sa 2 Korinto, dunay 2 ka mensahe sa Galacia, ug 4 ka mga mensahe sa Episo. 12 ka mga mensahe tanan. Karon matuta sa unang mensahe sa Roma sa pagsalti, pagpahimulos ug pagpadayag ni Kristo nga maong kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Kung basahon nimo ang mga bersikulo nga gibutang dinhi, gikan siya sa basahon sa buhat ug sa Roma. Kining hunahuna kalabot sa kaliwat ni David nga nahimong anak sa Diyos, gihisgutan siya sa buhat kapitulo 13 ug sa Roma kapitulo 1. Karon tan-aw nato kung unsa ang kagikan sa buhat kapitulo 13. Unang panaw ni Apostol Pablo ang buhat kapitulo 13. Ug ang sa iyang unang panaw, unang nihatag siya og mensahe. Unsa may sulod sa iyang mensahe? Kabalumon sa sulod siyang mensahe, ang sulod siyang mensahe mao nga ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Unsa man ang basahon sa Roma? Giisip nato kanunay ang basahon sa Roma nga ikalima nga ebanghelyo. Kang ikalima nga ebanghelyo gisulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma, dapit ni nga wala pa gid niya madto unsa may gisulat niya? Ningon siya, kining akong ebanghelyo. Pagkatinood kung basahon nimo ang mga bersikulo sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1, ngon dito nga si Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus usa ka apostol nga tinawag nga gigahin ngadto sa ebanghelyo sa Dios. Unsa man ning ebanghelyo? Sa kapulihay sa versikulo 3, ningon siya bahin sa iyang anak nga nahimugso gikan sa kaliwat ni David sumala sa unod ug gipaila nga anak sa Dios. Unsa may sulod sa iyang ebanghelyo? Ang sulod sa iyang ebanghelyo usab ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Pangutanon gyud nato atong kaugalingon unsa may sulod sa atong ebanghelyo. Ingon tingita ang sulod sa atong ebanghelyo mao misteryo sa kinabuhi sa tao, di ba? Apan unsa may sulod sa ebanghelyo ni Pablo? Ang sulod sa ebanghelyo ni Pablo mao nga ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Nagpakita ni nato nga kining puntoha minungdanon kaayo kinahanglan mosulod ta niini sa pagkatinuod kining kalabot sa anak ni David nga nahimong anak sa Dios. Dili lang kay gisgutan lang sa basahon sa buhat o sa basahon sa Roma. Unang gisgutan na kini sa 2 Samuel kapitulo 7. Ang basahon diyan ninyo ang 2 Samuel kapitulo 2 versikulo 12. Kung matuman na ang imong mga adlaw ug mo matulog ka na uban sa imong mga amahan, ipabangunon ko ang akong kaliwat human nimo. Naghisgot ang Ginoo kalabot ni David. Ingon siya kung matulog na ka, pabangunon ko ang akong kaliwat sunod nimo nga muguwas sa imong lawas o i-establisar ko ang iyang gingharian. Kung basahon nimo, ingon ka nga nagpasabot ni siya ni Solomon, di ba? Kay si Solomon mosunod man human niya o i-establisa sa Ginoo ang iyang gingharian. Ang bersikulo 13 nagingon siya nga siya ang mutukod og balay sa akong ngalan. Si Solomon na, di ba? Si Solomon ang nagtukod sa templo. Apan sa sunod nga mga basahon, i-establisar nako ang trono sa iyang gingharian hangtod sa hangtod. Nagpasabot ba ni Solomon? O dili oy. Kinasayod ta nga ang gingharian ni Solomon wala man magpadayon hangtod sa hangtod. Sa pagkatinuod human sa kamatayon ni Solomon, pila lang kagutlo nabahin ang iyang gingharian. Unya human sa pipila ka gatos ka tuig ang nilabay, ang mga gingharian puros na gunog.
Unsa man mo pagkaingon nga iyang gingharian hangtod sa hangtod na. Iyang sunod nga bersikulo 14, mahimo kong iyang amahan ug mahimo siyang anak nako. Kanus aman nga nahimong anak sa Dios si Solomon. Nagpakita kini nato nga saad kini nga unya makit-an unya nato. Dili lang kay saad ni kun dili propesiya ni. Wala dili lang kay kalabot ni Solomon kun dili kalabot ni Kristo. Kini ang unang nga bahin sa kasulatan nga naghisgot kalabot nini. Sa pagkatinuod, sa paghatag ninyo sa punto, si Brother Lee sa 1993, sa life study sa 1st and 2nd Samuel, nag-andam siyang talamdan. Alang sa tanan nga mga mensahe, tanan kapitulo sa Samuel, apan sa dang gipaambit niya ning puntuha sa Samuel kapitulo 7, 12 nga to sa 14, wa siya magpadayon, wa niya tiwasa ang talamdan, gipaambit lang niya ang kining tatibok pagbansay kalabot kining bahayna. Nagpakita ning puntuha kalabot sa anak ni David nga nahimong anak sa Dios. Kaingon gyud ta nga mahinungdanon kaayong kamatuoran diha sa Biblia nga kinahanglan tukion nato. Ang kaduhang bahin sa bagong tugon sa diyam ato ta sa Mateo kapitulo 22. Mateo kapitulo 22 niadtong higayuna ang Ginoo niadto sa Jerusalem unya gituki-tuki tiya sa pipila ka mga tao sa dihang sa mga Pariseo, sa mga Herodian, sa mga Sadusyo, sa mga abogado. Unya human sa gituki-tuki siya nila nangutana ang Ginoo nila. Ningon unsa may pangutana nga gipangutana niya. Ning basahon ako diha ninyo. Mateo 22:41. Karon samtang nagkatigo mga Pariseo nangutana si Jesus nila nga nag-ingon unsa may hunahuna ninyo bahin ni Kristo kinsa man siyang anak. Ningon sila niya kang David. Ningon siya nila unya nganong ginganlan man lagi siya ni David diha sa espiritu nga Ginoo nga nag-ingon ningon ang Ginoo sa akong Ginoo lingkod sa may tuo kong kamot hangtod ibutang ko ang imong mga kaaway lalom sa imong mga tiil. Kung ginganlan man siya ni David nga Ginoo giyon sa man niya pagkahimong anak niya. Kining bersikulo ha dayon walay makatubag niya bisan usa na lang kapulong ug sukad niadtong adlaw nay nangahas sa pagpangutana kaniya. Sa pagkatinuod kini ang gitawag og pangutana sa mga pangutana. Tanan nga mga pangutana kalabot sa balaod, kalabot sa tanang butang, mga gagmay ra ning pangutana ha. Ang uluhanong pangutana sa tanang pangutana, kalabot ning bahina sa kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios. Nga nahimong anak sa Dios giun sa man ang anak ni David nahimong Ginoo ni David. Kini ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios. Nakita sad ni Pablo kini. Namulong siya niini sa buhat kapitulo 13 o gisuwat niya kini sa Roma kapitulo 1. Onya, kamuadto ta sa katapusang basahon sa Biblia sa Bugna. Katapusang kapitulo, Bugna 22, bersikulo 16. Akong basahon diha ninyo. Ako si Jesus nagpadala sa akong manulunda aron manghimatod kaninyo ning mga butanga alang sa mga iglesia. Ako ang gamot ug ang kaliwat ni David, ang masanagong bituon sa kabugason. Bisan gani sa katapusang bersikulo kining butanga gipakita na sad unsa man ang gamot ni David. Unsa man ang gamot ni David? Kana ang anak sa Dios. Unsa man ang kaliwat ni David? Mo na ang kaliwat ni David. Kining butanga mga igsoon kalabot sa kaliwat ni David na mahimong anak sa Dios, mahinungdanon ni siya nga butanga kinahanglan makita natong tanan. Karon maato ta sa talamdan. Kung daghang mga bahin sa kasulatan nga naghisgot kalabot niini. Kay naaman ta sa basahon sa Roma nga gisulat ni Pablo, naalang tayo duha ka Roman numerals nga nagpakita sa kung sa gisulat ni Pablo sa buhat kapitulo 13 o kung sa gisulat ni Pablo sa Roma kapitulo 1. Roman numeral 1 mo ni ang buhat 13 o niya ang Roman numeral 2 mo ang Roma kapitulo 1. Roman numeral 1 ningon si Pablo sa mga buhat 13 nga gikan sa kaliwat ni David sigon sa saad gidad-an sa Dios ang Israel og manuluwas nga si Jesus og nga hingpit nang gituman sa Dios kining sa ara sa pagkabanhaw kang Jesus ingon sa nasulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak gipanganakan ako karong adlaw. Busa nagsangyaw si Pablo dinhi kalabot sa saad
O dili lang usa ka saad, kun dili saad nga natuman na. Kanus amaning sa ara sa 2 Samuel Kapitulo 7, di ba? Nya kining sa ara kalabot ni siya sa manuluwas nga si Jesucristo. Bersikulo 23, ang Roman 1 kalabot man sa bersikulo 23 sa buhat Kapitulo 13. Ang bersikulo 33 may kalabutan sa iyang pagpakatao. Hingpit nang gituman sa Dios kining sa ara ngan hinato nga ilang mga anak sa pagbanhaw kang Hesus. Ingon sab sa gisulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, gipanganak kanako karong adlaw. Usa ka manuluwas sa kaliwat ni David sa iyaning pagpakatao. Nya bersikulo 33, hingpit nang gituman sa Dios kining sa ara sa gisulat sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, gipanganak kanako karong adlaw. Mo ni iyang pagkabanhaw. Mo ni ang kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios. Unsa man ang yawing pulong dinhi? Ang pulong dinhi mao ang ipanganak kanako, ipanganak. Yun sa man pagkabato ni Pablo ni ana nga pinadayag. Pagpasa sa basahon sa Salmo Kapitulo 2, kita niya nga ang bersikulo, ikaw ang akong anak kining adlaw gipanganak kanako karon nagpasabot kini siya sa pagkabanhaw. O giunsa man ang kaliwat ni David nahimong anak sa Dios. Ang pulong dinhi mao ipanganak, gipanganak. Roman 8 kinahanglan sa kita makailata ni makalagita ni Kristo diya sa iyang pagkabanhaw nga gipailangan anak sa Dios diya sa gahom nga may tawhanong kinaiya niya. Daghang mga punto sa Roman 1 ug Roman 8 nga managsama gyud nya murag parehas ra. Nya dunay lain nga gitagaag gibugaton. Ang Roman 1 ang punto dinhi gipanganak. Unsa man ang punto dinhi sa 2 kining gitawag og gipaila. Karon ato ta sa Roman 1 letter A. Makita nato sa mga bersikulo 32 ug 33 nga si Kristo nga panganay nga anak sa Dios gisaad man sa mga amahan ug gituman sa Dios kini sa ara sa pagkabanhaw kang Kristo, kang Hesus. Karon sa aning sa ara gisaad ni siya sa 2 Samuel Kapitulo 7. Unya gyud sa man ni pagtuman ning sa ara nituman ni sa dihang sa pagkabanhaw ni Kristo ug ang B nasulti kanato nga pagkahimugso sa tao nga si Hesus ang pagkabanhaw. Pagkahimugso sa tao nga si Hesus ang pagkabanhaw. Di ba? Karon tan-aw nato ang gagmay mga punto. Gipanganak siya sa Dios sa iyang pagkabanhaw aron mahimong pangaanay ang anak sa Dios diha sa daghang magsuon. Gipanganak siya sa iyang pagkabanhaw. Unya sa dihang nabanhaw siya, nahimo siyang panganay ang anak sa Dios siya sa daghang magsuon. Apan kita nato nga siyang bugtong anak. Nya ang number 2, bugtong anak siya sa Dios sukad sa eternidad. Apan sa pagkabanhaw, gianak siya, gihimugso siya aron mahimong panganay ang anak sa Dios. Sa 3, human magpakatao pinaagi sa pagkabanhaw, gipanganak siya sa Dios diha sa iyang pagkatao aron mahimong panganay ang anak niya. Usa kinahanglan batayan nato ning pulonga sa iyang pagkatao, di ba? Kay bisan gani sa nilabayng eternidad, anak na siya sa Dios. Bugtong anak siya sa Dios. Apan gisulob niya ang pagkatao, human sa iyang pagkatao, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, gihimugso siya aron mahimong panganay ang anak sa Dios. Unsa may panganak nito mao ang iyang pagkatao. Gipanganak siya sa Dios sa iyang pagkatao aron mahimong panganay ang anak sa Dios. O nadawat ni Pablo kining pinadayaga sa pagkakita niya niini sa 2 Kapitulo Samuel Kapitulo 7. 2 Samuel Kapitulo 7. Ikaw ang akong anak, karon gipanganak kanako. Gi-aplikar ni Pablo kining puntuha sa 1 karon sa pagkabanhaw sa Ginoo. Nya ang 2 nagpasabot kini nga sa pagkabanhaw ni Kristo mao ang iyang pagpanganak ingog bugtong anak sa Dios. Ug ang 3 si Kristo, si Hesus nga anak sa tao, gipanganak aron mahimong anak sa Dios, pinaagi siyang pagkabanhaw. Busa ang pagbanhaw sa Dios niya mao ang iyang pagpakatao aron mahimong panganay anak niya. Nagsaysay nini ang C ug D kay ang punto din gihisgutan lang ang mga bersikulo buhat Kapitulo 2 ug ang sa Salmo. Nagsaysay kini kanato
kung unsay gipasabot sa pagkabanhaw nga pagpanganak ni sa tawo nga si Jesus. Busa ang D. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo gipanganak siya aron mahimong panganay anak o D. Pinaagi sa pagpakatao gisulob sa bugtong anak sa Dios ang pagkatao og nahimong Dios tao. Unya sa pagkabanhaw gipanganak sa Dios kining Dios tao nga mahimong panganay niya. Ang mga punto sa wala pa magpakatao walay tawhanon kinaiya ang bugtong anak sa Dios. Duna ra siya Dios non kinaiya. Sa pagkabanhaw naanay tawhanon kinaiya og Dios non kinaiya sab ang panganay anak sa Dios. Kita ba ninyo nga sa wala pa siya mapatao mahimugso sa labang eternidad siya ang bugtong anak. Apan nagpakatao siya sa iyang pagkatao gisulob niya ang tawhanon kinaiya. Gisulob niya ang tawhanon kinaiya niya sa iyang pagkabanhaw nahimo gihimugso siya aron mahimong panganay anak sa Dios. Di lang kay naa siya pagkatao ang panganay anak di lang kay naay pagkatao pagka-Dios kundi naa siya pagka-Dios o pagkatao. Pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo pinagi gipanganak siya aron mahimong panganay anak o gipanganak sab ang tanang magtotoo niya aron mahimong daghang anak sa Dios. Dili lang ni kalabot ni Kristo kay siya man ang panganay anak unsa man ta mga daghang anak sa Dios. Busang uno, ning daghang anak ang panganay ra ang bugtong anak sa Dios. Nya dos, kining bugtong anak sa Dios diha sa iyang nabanhawang pagkatao mausab ang panganay anak sa Dios. Nya tres, dunay pagka-Dios ug pagkatao ang panganay ug kita nga mga magtotoo niya isip daghang anak sa Dios dunay tawhanon ug Dios nung kinaiya-sa. Dunay gamay kalainan nato ug ni Kristo. Siya ang bugtong anak o panganay anak. Kita ang unsa man mga daghang anak. Apan sa wala pa siya mahimong panganay anak sa Dios, siya ang bugtong anak. O karon siya gyapon ang bugtong anak sa iyang pagka-Dios. Apan siyang pagkatao gihimugso siya aron mahimong panganay anak sa Dios. Sa una, naa lang siya pagka-Dios, karon naa siya pagka-Dios o daa siya pagkatao kaning pagkatao gihimugso aron mahimong panganay anak sa Dios. Kita, naa lang tay pagkatao. Apan salamat sa Ginoo pinaagi siyang pagkabanhaw sab gihimugso ta aron mahimutang gihimugso siya aron mahimong panganay anak o kita nahimutang daghang mga anak sa Dios. Naasad tay pagka Dios, naasad siya pagkatao. Kita sab naatay tawhanon, di ba? Unya naasad tay pagka Dios ton. Sa siya naa siya pagka Dios ton og pagkatawhanon. Kita naatay tawhanon kinaiya unya naasad tay Dios nung kinaiya. Muni ang Roman numeral 1. Karon matata sa Roman numeral 2. Kinahanglan makailagi yung tata ni Kristo diya sa iyang pagkabanhaw nga gipailangan anak sa Dios diya sa gahom nga may tawhanon kinaiya niya. Ganiha mensahe ni Pablo sa buhat kapitulo 13. Karon sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 1. Letter A, sa wala pa magpakatao o mabanhaw si Kristo, anak siya sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios. Tinamang kayo kini. Bisan gani sa wala pa siya magpakatao, siya na ang bugtong anak sa Dios. Bisan gani sa pagsulob niya siyang tawhanon kinaiya. Apan sa wala pa siya mabanhaw, siya gihapon ang bugtong anak sa Dios. Nya as abi, bisan anak na sa Dios si Kristo sa wala pa siya magpakatao, ipaila gihapon siya nga anak sa Dios gikan sa pagkabanhaw kaysa pagpakatao gisulob man niya ang kinaiya sa tao nga walay kalabutan sa pagka-Dios. May nungdan nga punto kini. Sa nagpakatao siya unsa may nahitabo gisulob niya ang tawhanon kinaiya. Ang iyang pagka-Dios mao ang anak sa Dios. Ang iyang pagkatao nga iyang gisulob unsa man kana nga pagkatao dili anak sa Dios. Pinaagi ni sa iyahang pagkabanhaw nga kinahanglan pa siya nga mapaila nga anak sa Dios sa pagkabanhaw. Busa uno, magpakatao ang anak sa Dios, natago ang Dios nung kinaiya niya sa unon. Diba? Unya ang dos, anak na sa Dios si Kristo sa pagka-Dios niya, apan kanang bahina niya, nga mao si Jesus nga may kinaiya sa tao, nga gipanganak ni Maria, dili man anak sa Dios. Og tres, sa pagkabanhaw ni Kristo, gibalaan o gipausbaw niya ang tawhanon niyang kinaiya, ang pagkatao niya, o gipaila siya, gikan sa pagkabanhaw, nga anak sa Dios, dala kining tawhanon kinaiya. Ning bahina, gipanganak siya nga anak sa Dios sa pagkabanhaw niya. Kung ano yung punto? Diba? Nga siya pagka-Diyos nun. Niya gisulob niya ang pagkatao. Kana nga pagka-Diyos, mao ang anak sa Dios.
kana nga pagkatao dili anak sa Dios. Sa pagkabanhaw kini nga pagkatao naunsa man nabalaan unya napausbaw, di ba? Gipaila kini nga imong anak sa Dios. Unya ang 4, diha sa gahom kining pagpailaha sa anak sa Dios ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang realidad mao ang espiritu. Balik ta aning puntuha sa gahom unya. Tanaw na to. Pinaagi sa pagpaila sa pagkabanhaw na himong anak sa Dios sa bag-ong paagi si Kristo nga anak na sa Dios sa wala pa siya magpakatao. Di ba? Anak na siya sa Dios sa nilabang eternidad. Bisan gani sa wala pa siya niya magpakatao, anak na siya sa Dios. Sa 1 kapitulo 1 bersikulo 18, walay nakakita sa amahan apan ang bugtong anak nga naa sa sabakan sa amahan gideklara niya kini. 1:36 gigugma sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya ang bugtong anak. Sa nalabayng eternidad siya ang anak sa Dios, siyang pagpakatao siya gyapon ang anak sa Dios apan gisulob niya ang pagkatao. Kada nga pagkatao dili sa anak sa Dios. Apan sa pagkabanhaw unsay hitabo? Gihimugso siya, gipaila siya. Unya sa diyang gipaila siya, nahimo siya unsa man, nahimo siyang anak sa Dios sa bag-o nga paagi. Bantaye. Siya ang anak sa Dios apan siya ang anak sa Dios sa bag-o nga paagi. Tanaw na to ang mga punto. Sa wala pa siya magpagkatao, anak siya sa Dios nga may pagka-Dios lang. Pinagi sa pagkabanhaw niya, gipaila siya nga anak sa Dios nga may pagka-Dios o pagkatao. Bantayin 2, kung wala pa isulob ni Kristo ang kinayon sa tao, dili na unta siya ipaila pa nga anak sa Dios. Kaya sa pagka-Dios niya, anak naman siya sa Dios, bisan sukad sa eternidad. 3, kay gisulob ba niya ang pagkatao sa pagpakatao niya, gipaila siya nga anak sa Dios nga may pagkatao diha sa pagkabanhaw. Murag gibalik-balik man ni puntuha. Unsa may gipaila nga anak sa Dios mao ang pagkatao nga gisulob niya, kana nga pagkatao gipaila nga anak sa Dios sa iyang pagkabanhaw. Punto A, isip gipaila nga anak sa Dios, duha ang kinaiya ni Kristo, ang pagka-Dios o pagkatao. Dili natural nga pagkatao ang naa niya karon kundi pagkatao nga gipausbaw diha sa pagkabanhaw. Sa pagkatinuod kini nga pagkatawhana ang iyang pagkatao atong pagkatao lahi. Atong pagkatao puno sa sala. Iyang pagkatao walay sala. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 3, padala sa iyang kaugalingong anak sa pagkasama sa unod sa sala ug mahitungod sa sala. Gisulob niya ang pagkatao bisag wala siya sala apan kana nga pagkatao dili anak sa Dios. Gikinahanglan kining ipaila diha sa pagkabanhaw. Bisan man gani sa letter B, bisan ang tawhanon niyang kinaiya gipaila man nga anak sa Dios, kay gipaila siya nga anak sa Dios nga may pagka-Dios ug pagkatao. Aygon ang Ginoo karon siya ang anak sa Dios sa bag-o nga paagi. Di lang kay siya anak sa Dios sa pagka-Dios, karon anak siya sa Dios nga may pagkatao, kana nga pagkatao gihimugso gipaila nga anak sa Dios. Karon letter D, ang pagpaila ni Kristo nga anak sa Dios nga may pagkatao sumala man sa espiritu sa pagkabalaan. Karon tanaw na tong bersikulo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4, basahon na ko ninyo. Roma 1:4, abot sa iyang anak sumala sa unod kaliwat ni David, walay pangutana diha. Bersikulo 4, og gipaila nga anak sa Dios diha sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan gikan sa pagkabanhaw sa mga minatay si Jesucristo nga atong Ginoo. Gipaila siya sa iyang pagkabanhaw. Apan ning bersikulo adunay duha ka punto nga giskutan. Ang unang punto mao nga gipaila siya nga anak sa Dios diha sa gahom. Ang ikaduhang punto, gipaila siya nga anak sa Dios sumala sa espiritu sa pagkabalaan. Busa ang B sa pag-aganiha, ang 4 nag-sulti kanato nga diha sa gahom kining pagpaila sa anak sa Dios. Ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang realidad mao ang espiritu. Busa ang gitagag gibugaton dinhi mao ang gahom. Ang D unsa gitagag gibugaton mao ang espiritu sa pagkabalaan. Karon nasayra na to nga aron magbanhaw sa usa ka tawo gikanahanglan og daghang gahom og nagpakita kini kanato sa kalainan sa pagkabanhaw ni Lazaro og sa pagkabanhaw ni Kristo. Kaya ang pagkabanhaw sa gahom
pagkabanhaw ni Lazaro sa gahom man to. Namatay siya sa pipila ka mga adlaw apan gisultihan siya sa Ginoo nga gawas diha. Unya gyud sa man niya paggawas. Dunay gahom nga naghimo niya nga mabanhaw gikan sa mga minatay. Niyan sa may kalainan sa pagkabanhaw ni Kristo sa mga matay. Dili ni sa gahom kundi sa gahom sa espiritu sa pagkabalaan. Unsa man ang espiritu sa pagkabalaan dinhi? Sa mga espiritu sa pagkabalaan. Punto 1, ang espiritu sa pagkabalaan mao ang pagkamao sa iskinabuhi sa sulod ni Ginoong Hesus. Sa nagkinabuhi siya sa yuta diha sa unod naa niya kining pagkamauha sa sulod niya. Sa diyang niya pa ang Ginoo sa yuta, unsa man siya? Naa siya pagka-Dios, naa siya pagkatawhanon. Kana nga pagka-Dios mao ang anak sa Dios, ang katong pagkatao dili anak sa Dios. Sa iyang pagkabanhaw, giunsa man niya pagpaila, giunsa man niya pagkahimugso sa iyang pagkabanhaw, kay duna man siya'y pagkamao, naa siya'y kinabuhi sa pagkamao nga maong espiritu sa pagkabalaan. Muna ang dos ningon sa nabanhaw si Ginoong Hesus gikan sa mga minatay, gipaila siya nga anak sa Dios diha sa gahom pinaagi sa pagkabanhaw, sumala sa espiritu sa pagkabalaan nga naa niya. Di ilang kay gawas tong gahom kini nga nakapabanhaw niya sa mga minatay, kay kung gawas tong gahom pa ni sama ron tani sa pagkabanhaw ni Lazaro apan ang iyang pagkabanhaw unsa man diha sa gahom sumala sab sa pagkabalaan nga naa niya. Sa mga espiritu sa pagkabalaan mao ni ang espiritu sa pagkamao nga naa ni sa sulod ni Ginoong Hesus. Mao ni ang espiritu tungod sa espiritu kinabuhi sa pagkamao nga naa niya nga nakapabanhaw niya unya nakapahimo siyang pagkabanhaw nga lahi sa tanan nga pagkabanhaw. Ang tanang laing pagkabanhaw di lang kay namatay sila pag-usab kay sa pagkabanhaw nila sa dihang nabanhaw si Lazaro tao gihapon siya way pagkausab siyang sa iyang pagkatao apan sa diyang nabanhaw si Kristo dili lang kay sa gahom ni kundi sumala kini sa espiritu sa pagkabalaan nga mao ang gahom pag kinabuhi sa pagkamao diha niya. Ang tawhanon nga bahin walang mabanhaw kundi na nagpabilin nga tao kundi karon gipausbaw kini o gipaila kini nga anak sa Dios. Kuha ninyo ni sa 3 ningon anak siya sa Dios karon sa paagi nga mas matahom pa kaysa kaniadto kay ang sasi siya ang anak sa Dios sa bag-ong paagi o karon dinhi siya ang anak sa Dios sa paagi nga matahom pa kaysa kaniadto ngano man kay karon naa naman siya Dios nung kinaiya og ang binanhaw gitransforma gipausbag gihimaya o gipaila nga tawhanong kinaiya. Daig ba nato nang nga Kristo? Daghang mga tao nga nagdaig ni Kristo sa iyang pagkatao. Apan di lang kay daigo nato ang pagkatao ni Kristo kundi sa iyang pagkatao kundi sa iyang pagkabanhaw. Kay di lang kay naa siya pagka-Dios kundi pagkatawhanon. Di lang kay pagkatawhanon kundi naa siya pagkatawhanon nga nabanhaw, na transforma, napausbaw gihimaya og napaila nga tawhanon kinaiya nga anak sa Dios. Kini ang anak sa Dios nga mas matahom pa kaysa kaniadto. Kini ang anak sa Dios sa bag-ong paagi. Daigon ang Ginoo sa ebanghelyo nga mao ang anak sa Dios, kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios. Mao lang ba na ang kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios naghisgot sa siyang kahikayan ni Kristo nga gipaila nga anak sa Dios o panganay ang anak sa Dios sa pagkabanhaw. Panasayod mo nga ang kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios namulong sab sa atong pagpaila. Di lang kay sa pagpaila ni Kristo nga anak sa Dios kundi kahikayan sa ni sa atong pagpaila nga mahimong daghang mga anak sa Dios sa pagkabanhaw. Mao nang ang nagpakita ni nato nga kinahanglan idugtong gyud nato ang Roma 1:3 ngadto sa 4 ug 8:29. Diba? Kaya ang Roma 1:3 ngadto sa 4 mao ni si Kristo nga gipaila nga aron mahimong prototype nga ni nato. Nagpakita man sa atong pagpaila aron mahimo tang
daghang pagpasanay niya. Ang uno sulti kanato pinaagi sa pagpakatao, pagkalansa sa krus ug pagkabanhaw niya si Kristo nga anak sa Dios, nahimong panganay nga anak sa Dios ug kamulong gipasama sa dagway ni Kristo ang daghang anak nga mga igsuon niya. Hinumdumi sa sanudanan ni sulti ko kalabot sa Roman 1 sa pagpanganak. Ang Roman 2 sa pagpaila. Karon kini nga pagpaila kung i-aplikar nga ni kanato mo unsa naman ni mo ni ang pagpasama ngadto sa dagway sa bugtong sa panganay nga anak sa Dios. Una gipailasad sa pagkabanhaw, kita sad gipailasad ta nasugod ning pagpailangan ni kanato sa atong pag-anak pag-usab, gipanganak ta pag-usab pinagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Og karon naa sad ta sa kahikayan aron nga himong ipaila nga anak sa Dios kanus ama na nga hingpit nga pagpailaha sa atong pagpakasama. Di lang kini sama sa usa ka binhi, kung ang usa ka gamay nga binhi kung makaila ka unsa na nga binhia, tanan binhi mo pare-parehas man usaon man at mo pagkaila nga mao nang binhia sa kinahanglan butangan mo suwat sulatan nimo carnation seed nga ini ug sa unsa ning binhia. Apan kung itanom na nimo kini nya mutubo kini unya sa kapulihay mamula nya doon na day mamutot mamulak kinahanglan pa ba nimo nga sulatan ug unsay ngan ang pagpamulak niya ini mao na ang pagpaila niya. Dili na naman gani kinahanglan nga kung muingon ka nga unsa na kay sa bulag pa lang daan masayra na nimo kung unsa kini. Ning buntaga ni adto mi sa botanical garden. Nya nakita namo nya nibisita ra mi sa pipila niini daghan kay mga cactus. Lain-lain klase sa cactus. Di ko kaila kung unsang klase sa mga cactus kani. Apan at least na side ko kung saan nga cactus ni. Nya di nako kinahanglan nga moingon nga mga cactus ni siya. Sa pagtan-aw lang may bawaan ako nga cactus na siya. Giun sa pa man ako na pagkabalo nga cactus sila. Kay dili nam na binhi. Kay kung dili namulak nam ni kung mao ba kani termino nga namulak nga cactus. Apan nakita man mig bulak god sa cactus. Karon mga anak ta sa Dios, anak ba ta sa Dios? Oo, mga anak ta sa Dios. Karon sa katong gipanganak ta pag-usab sa pagkabanhaw ni Kristo. Apan sa dihang makita ang mga tawo nato, makita ba sila mga anak sa Dios? Dili oy. Usahay og magtan-aw sila nato, di sila makita anak sa Dios. Apan kinahanglan ba natong sultihan ang mga tawo nga mga anak ta sa Dios? Kay wala pa man ta ipaila sa usa ka bahin. Busa dili na kinahanglan nga sultihan nato ang mga tawo nga anak ta sa Dios. Apan sa kadlaw ini ang makonforma ta ngadto sa dagway sa bugtong panganay nga anak sa Dios. Mao na siya og mausab na ang mahimo nato unya. Dili na madto kinahanglan sultihan ang mga tawo nga mga anak ta sa Dios sa pagtan-aw na lang nila daan nato. Makaingon siya nga mingon sila nga sama jud ka sa panganay nga anak sa Dios. Sama jud ka sa panganay nga anak sa Dios. Busa dili na kinahanglan nga sulatan pa ta ang atong pagpaila. Pagpasama nato, mo pagpaila nato nga mga anak sa Dios. Busa dos ang sulti nato sa Roma 1:3 ngadto sa 4 si Kristo nga anak sa Dios mao ang hulmahan samtang sa 8:29 ang daghang magsuon mao ang dinaghang hulan gikan sa hulmahan o pinaagi sa pagkaluwas sa kinabuhi masama ta sa dagway sa panganay nga anak sa Dios. Inya sa kapulihay sa 3 maghimo kini natong Dios. Kita sa nato nga sa pamatigayon sa Dios ang tuyo niya mao ang paghimo nato nga mga magtotoo ni Kristo mga anak sa Dios nga mahimong Dios sa kinabuhi ug sa kinaiya ug sa pagkaumol apan dili sa ranggos pagka Dios. Hilabihan kadako kanang pagpasabuta ug sa kapulihay mahingpit ang Biblia ning bahina. Unsa man ni mo ni ang ebanghelyo ni Pablo kini usab unta ang mahimong atong ebanghelyo. Unsa ni ang kaliwat ni David nga mahimong anak sa Dios. Nagpasabot ni siya sa kahikayan ni Kristo nga gipailang anak sa Dios diha sa pagkabanhaw o nagpasabot sab kini sa kahikayan sa atong pagpaila nga mahimong daghang mga anak sa Dios sa pagkabanhaw. Ingog lakbit asoy sa kinahanglan nato buhaton karon. Una, kinahanglan makita nato
kung unsa nga Kristo ang naa nato. Kinahanglan makailatan ni Kristo sa iyang pagka-Dios o sa iyang pagkatao. Kinahanglan makailatan ni Kristo nga bugtong anak sa Dios o sa panganay nga anak sa Dios. Ingog bugtong anak sa Dios, naa lang siya pagka-Dios. Apan ingog panganay nga anak sa Dios, naa siya pagka-Dios o pagkatao o kana nga pagkatao gipaila nga anak sa Dios. Kinahanglan makita nato ang atong Kristo nga sa pagkabanhaw mao ang Kristo nga anak sa Dios sa bag-o nga paagi. Una-una ni. Sa diyang gipangutana sa Ginoo ang mga tinun-an unsa may sulti sa mga tawo nga ninako. Unya ang sa pulihay ang mga tinun-an ningon unsa may sulti sa mga tawo nako. Unya si Pedro niingon, ikaw ang Kristo ang anak sa buhi nga Dios. Unya ang amahan kadto ang nagpadayag niadtong pinadayagan ngadto niya. Mag-ampo sabta sa Ginoo nga ipadayag ngani kanato ang anak sa Dios. Dili lang kay ang anak sa Dios kun ang bugtong anak kun sa wala pa siya mabanhaw, kinahanglan masayod sa ta, makaila sa ta sa anak sa Dios sa bag-ong paagi, sa paagi nga mas matahom pa kaysa kaniadto kay dili lang siya ang bugtong anak sa Dios, siya ang panganay ng anak sa Dios. Wala lang kay naa siya pagka-Dios nun, kundi naa sa siya pagka-Dios nun o pagkatawhanon. Muna unang punto, kinahanglan makita nato og makaday kung unsa ang Kristo nga naa nato. Ikaduhang butang, ikaduhang nga punto nga kinahanglan nato, kinahanglan manaasad tanin kahikayana. Maingon nga si Kristo gipaila nga anak sa Dios, ingog kining prototype dinaghang hulad, kita sab mahimo sabta nga dinaghan nga hulad. Si Pablo walang kay maghisgot kalabot sa pag-anak pag-usab, wala sa hisgot sab sa paghulma o sa pagkahimaya, naghisgot sab siya sa pagbalaan, naghisgot siya sa pagtransforma, pagbag-o, naghisgot sa tatanang aspeto o kahikayan sa organiko nga kaluwasan. Nagpakita kini nga kini karon kinahanglan maanaa sa ta sa kahikayan sa pagpaila nga anak sa Dios. Makasinati unta ta sa organiko nga kaluwasan sa Dios aron makasinati ta sa kahikayan ini nga pagpaila o ang kahikayan sa pagkaanak o ang kahikayan sa pagkahimong Dios. Aron mahimo tang ang anak sa Dios sa kinabuhi o sa kinaiya o sa pagkaumol o dili sa ranggos pagka-Dios. Anya ikatulo, una kinahanglan makita nato. Ikaduha, kinahanglan makasinati ta. Ikatulo, kinahanglan isangyan nato ning ebanghelyo ha. Maingon nga kining ebanghelyo ni Pablo mahimosad ding atong ebanghelyo kinahanglan makat-on taon saon pagsangyaw ning ebanghelyo kalabot sa kaliwat ni David nga nahimong anak sa Dios.